Hello mga bata! Welcome sa among video karon. Ug karon naraputay lain nga story. Andam na ba mo? Andam na! Maayo! Karon ana ang migiandam nga story karon kabahin sa usa ka alibaba. Excited na ba mo? Maayo, kay excited na pud si Ate Dear nga mag-story niini. Ang title sa atong story karon kay Si Kapa. Si Kapa, matud pa ni Ate Frazel, usa ka alibamba. Sana naman, adunay naglupad-lupad nga alibamba nga nagngalan og Kapa. Asa si Kapa? Di ara si Kapa, naglupad-lupad nga alibamba. Pagkakita niya sa kabayo, nasuya siya kay kusgan o paspas kini. Di ba ang kabayo, paspas man mudagan? Oo, paspas mudagan ang kabayo. O sa sunod, sa unahan, nakita na po niya ang unsay ang nakita? Ang bao. Nasuya siya kay nindot og dali ra hinumduman tungod sa iyang balingit nga panapton. Unsa man ang balingit nga panapton? Di ara, sakto, mauni ang balingit nga panapton sa bao. Nasuya si Kapa sa bao tungod ani. O, sa nagpadayon siya, nakita na usab niya usa ka uwak nga dako ang pako o taas kaayo ang lupad. Nag-uul siya o nihilak kay nagtungo siya nga dili siya nindot sama sa uwak. O, nihilak si Kapa kay nasuya na pud siya sa uwak nga taas kaayo og lupad abot sa kawanangan o nindot dagko ang bako sa uwak. Nasuya na pud siya sa uwak. O sa sunod, niulit na lang siya o sa unahan, aduna na puy usa ka danaw. O nakita niya ang malipayong mga isda nga naglangoy-langoy. Nakita na po niya ang isda nga naglangoy-langoy sa danaw. O pagkahuman, unsa ka ang nahitabo? Atong lantawon sa sunod. Samtang nagtutok sa tubig, nakita niya ang iyang refleksyon. Nalindot di ay ang iyang mga pako. So nakita niya ang iyang refleksyon, lantawa. O nakita niya ang refleksyon niya sa tubig. Kung siyang nakita, ang iyang kaugalingon, ang iyang pako, na perti ka nindot o perti ka colorful ang iyahang color. O kung siyang nahitabo, nihilak siya sa kalipay kay nasabtan niya nga lahig siya. Pero aduna siya'y kaugalingon nga katahom ug kabili. So nakahuna-huna si Kapa nga nindot di ay siya nga sa kadaghan sa mga animals or mga hayop nga iyang nakit-an dito sa unahan nga nindot kaayo nasuya siya. Pero sa pagkakita niya sa tubig gani sa iyang refleksyon, nakahuna-huna siya o nakarealize siya nga nindot di ay kaayo siya. Wow! Mauni, naaduna siya kaugalingong katahong o bili. So, dinhi natapos ang istorya ni Kapa. Ganahan ba mo sa story? Maayo.
O, maura na, dinhi natapos ang atong story kabahin ni Kapa. Ug karon mga bata, base sa story ni Ate Dear, unsalan ang inyong mga nakatunan? Maayo, kay daghan kaayo mong nakatunan. Karon na ako'y pangutanan ninyo. Sa asa ganito na suya si Kapa, kay kini nga animal, paspas kaayo mo dalagan. Very good. Kini ang kabayo. Now, how about katong animal nga taas kaayo iyang malupad? Unsalan to nga animal? Very good. Ang uwak. O karon na ano po ipangutana si Ate Ria ninyo. Karon, unsa man ang inyong nakatunan sa kinabuhi ni Kapa? Karon, atong ibaluon ang pagtulunan ni kitang tanan adunay kaugalingon nga kanya. Maong walay rason nga ikumpara nato ang atong kaugalingon sa uban. Maong saman ni Kapa, kitang tanan adunay kaugalingon nga kaanyag. Kagwapa, kagwapo, kitang tanan adunay lain-lain nga kaanyag sama ni Kapa. O hinaot nga sa atong kinabuhi, ato kining makaplagan o makinabuhi kay kitang tanan adunay lain-lain nga kaanyag. Og diri natapos ang tanan, daghang salamat. Daghan ba mong nakatunan? Daghan kaayo! Maayo kay daghan mong nakatunan sa istorya sa kinabuhi ni Kapa. Salamat sa inyong paglantaw